Nabulos yung mga gagabaw, ang kumatilew. Oh, sige. Ikidom mo, abore ka. Nasapa kang hanapan niya, itikaruba yun niya. Oh, kulak tumag. At ati umay nagpasyar, gibalayo nga bakal. Oh, di gusto di kunak. Pinagmiriindam di maysa. Oh, di ustaw. Nagpaypay sa gore ka, ikidom mo, tagasanda ka. Ang kakakatawa. Hanggang angaw day tao eh. Kidom mo. Kidom. Aburay kain niya tinagan mo. Lite. Lite. Nag-istay ang line. Aburay katagasan da ka lite. Kidom. Kita mana kimireng. Hanggang agukute tagasan da ka. Ya tinagan mo. Lite. Nay. Liti, tinagan lagi manggagamot to, ayan nyo. Abay, ta kinargam! Ay, umapal ka! Inating kargam! Tamtax! Aguray ka! Agasan da ka! Ang kanakutay! Aguray kanita niya ang ganak. Pagpaguntan natin sa kick mo. Amo nga ang tandatan niya ang kakumanot ita na tinggal ko di tinggal na lang mga kagamot. Yan agad daw! Bite ka rin mga. Oh, lite. Bite! Ay, bite! Amo yun, taga-kabalit yan. Bite, tinagan natin mga kagamot to, ayan nyaw. Ayan, alam ang kagamot. At tili mo medyo mga kagamot. Agor ka. Ikatong saan? Magkakamak na. Inyapay ting kabil mo. Inyapay ting kabil mo. Chicharon. Ikatong saan? Nakatarupang Apay nakari dati yung manggagamot. Aguri ka man. Tabagkulong ka. Ikatong saan? Zagarod kaya. Ne, natangkad tamulo. Bakit di nakabutang? Bakla ka na pukpok. Day! Aguri ka. Hindi kaya dati manggagamot. Ni Bitay. Nauyaw. Ay na, hanga kinaya di pa, jikwak. Ay na, nauyaw mo, nagalas na bakla kung kula naman. Bakla nga po. Isungan mo yun, apaw. Biti, tinagan na di bang gagamot dito eh. Nalay nga di kargati, chicharon kung tamtax. Ano titita niyo? Itita sa Ay, ayam taman. O sige, kay ayam ta dito eh. Dati ngayon, arik-arik O, arik-arik, o sige. Yari mo man ito. Hindi na, talataway. Palasanto ninyo si Kang Salta. Kumusta kayo, Uncle? Nasyata. Umayak ka. Nyanagan mo Buyong at ano sino di pangidong sulat na ito'y sikawin no suna. Buyong. Mana taon ni Buyong ang? 76. 76. Sa balang mo ang 77? Oray 79. Oray 79. Kumari mo. Mabalinda kang ayaban di sangaw, Uncle. Ay madyan kaya kansunan da kalaang kuma. Ito yung kanaw. Mabali mo, Jenny no tayo. Makan ka, awit ito kayo tatatugaw mo, takansunan da ka, makan Uncle. Uncle Buyong. Ni, guyod na kapay kung kabalasan. Diba? Nagsimpat ating alakayan. Alam niyo man di tugaw na apaw. Ay naapaw ng tagkumatimay. Sino ko namin kami nga di kagbang-bangat, yan ay tatang natukay tata subi-subi mo. Kasano nagtagkumatimay sa kayo sa mo binalsa mo ni Susan. Dito. Tugaw ka dito. Dito. Tugaw kayo na. Naapaw. Kung ano naayos na takisiw yun. Kain impaglaon ay tatasarot mo.
Natamang kisyo mo ti kumarkaro. Antay silang. Kamusta kayo ang ka? Ijay ka nung nga banda ni tama di. Dalan dito. Dumalan nga train. Masikog kami diyan si City Jenny dito ini buyong. Makan buyong. Ida. Alam dito mga aso mo. Nuang. Ayan. Tahan. Naray ko, wala na tulog. Galbulang. Nya ngay ka no last night dagiti kukukaw. Nataltal. Nakatutal-talan na kita kukaw. Kurang ka ginaltal na so nga pati kukuna apan na tinaltal. Na. Dato'y siguro isang kamayamanan. Nga. Ang lakay dito'y kabalitsan. Tapay. Nakita mo nagadudagada. Ang gana kalugong na dadagada. Ang kala mong nangyaramidan tayo tao eh. Inya amom na niya taramidan tayo dito. Ang makilamay May makilamay, won pud literal nga talaga makilamay. Haan, inya tay ayan niya taramidan tayo nga talaw amom. Hindi ka mo. Agbekkel tayo. Ay matay ka. Nakapanusuling kapin anom jay kasinsin ko nalay nga sumumba dato nya pay na di suji sa lutsod ko sinumbatan nan. Nakamuhok siya. Agor ka. Dalawa tayo. Madikil dato Jane. Mayatan. Wow. Kasla ka na tayo pan makibaili Dapalong mo Dapalong na. Ayan. Nag-iimar. 70-60 taon mo ng kal. Wala. At asawa mo. Aduda ini. Piling mo dato yung lakay. Aduda ideng na pananda na gijay. Hindi ka mo na. Insina dakan. Uy. At tama, at asawang tata. Awampay. Awampay. Kaya mo makasawa. Kaya mo makasawa. Nakagastos unay. Nagagastos una. Si kami niin manggastos kinyam. Ang pili ka sino kayo mga maasawa. Ni Ingay, wino ni Sulay. Kumpongin. Nautog mo ti karkarmana dato yung lakay nga duduugan. Ang bato-bato Kumpomel. Bato-bato piknik kita Kung sino ti mga abak. Big-big ta kami. Bato, Big ta. Naabak siyak ti masawam. Sigurado ka. Nay. Supay taganas na kagsaludsud. Kasi iso na pa'y lupi. Nagswerte ka no siyak ti masawang buyong. Tahang kang agluto. Hang kaglablaba. Hang kagdaldalos di unog ti balay. Hang kang paglulutwan. Kunlas nga mo aramidon. Nya. Isan ang mamahanan. Wan talagang kapakanan ako sa dutkamag. Matayo na. Tapos nung isuling ti maasawam, naswerte ka manan. Wan, ang kalamam no siyak ti maasawam. Hanta pulos ngagsidsida iti asen. Neng, apay ngay. Ibusan tapay di bagguong. Na. Wan. Sino ka pilyan ni Ingay mo nusulay? Kumpongin na. Kumpurnay. Sige ka raw. Basta kanta-kanta ka ti may isang Ilocano song. Ya. Nagdigos kayo. Nakabigdigos ko. Kadigsigos na. Alay, sige ka daw. Kanta-kanta ka ti may isang Ilocano sang Uncle Agori ka sulit. Buyong. Nagitubok na Na. niya. Agpamarot mo dato yung lakayo. Kanta-kanta ka ti may isang Ilocano sang Uncle Buyong. Tapos, nanya ti gamak kanyam, igamambat kiniingay. Baka mo nga eh. Baka ang agungal. Lukas pangarigan, inigaman na taulong, iganam mo dati ulok Mabay. Weng! Alay, sige. Sige. Mas pangarigan, inigaman di ulong. Iganam mo dati ulok. Agpapababa. Mangrugi dito ulong, agpapababang. Natukay. Naalam di ulo na ako na naman. Kaya ang kailangan kulbuyog. Manipod ulong, agpapababang. Mayat ka. Mayat ka. Sige na. Kasla napilitan pa. Sige, siyak ti mahigam kinyam ang kalbuyong Sige. Kasla naglungkot buhay ka maggamit. Kasla ka lang natitit nga lawlawa. Kasla nakalputan nga lawlawa ko na makide. Alay, okay ka na? May sarap pasok. Medyo naladingin ang tingala kaya. Nagkakapsaw. Naparap nagpasyal, hindi bakla. Naparap nagpasyal.
taat tugaw ka. Tugaw. Tugaw ka maingay. Buludot data ni tugaw. Ang tugawa mo. Kami, nagimar mo data lang mo kalamo Biyernes Santo. Naglungkot buhay. Init ka makulo. Loading. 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 Init ka makulo. Loading. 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 Inigamak ulo. Connecting. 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 Inigamak ulo. Loading. Loading. How? Uncle! Napiyag ka pa eh. Di ko nami. Inuinigaman ni suling taulom. Iga na mo dati ulo. Nya, nawatan niyaw. Tatay niya natasalita. Di na natarusan tatay. Tata natarusama ng kaul. Sige. Inigamak Inigamak ulo. Loading. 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 Inigamak ulo. loading. Nagrigat na ya. Nakapoy signal dito yung kabalit yan. Igaman ba julo ningin? Inigaman julo mo. Igaman ba julo na na? Sige nga. Sige garo. I-restart na di ko wifi. Ako. Tut. Guri ka naglag. Tut. Inigamak ulo ay mababay na. Inigamak ulo. Kita, ako utol. At tukutol nung nagpigsa mga agi mamag. Kuldit mo lang di jay. Naina. Kurang alala na iwarsay kulding lang. Inigamak ulo. Ay atayo ka pa ay ayatan. Inigamak ulo. Wow! Naranggas. Na? Ulo. Ulo ang agpaiso nga panamuin sa gunot. Maan nga. Ay pungot. Inyati babata ulo mang kalbuyong. Ha? Inyati babati ulo. Baba. Inyati baba. Muging ako. Muging. Data muging. Kalangan nga gidapan. Ay na po. Nagrigat ag sapul kwartan ay apo. Masapul pa iti makatarusan dagito lalakay numaminsa nagkakwarta. Malay, muging. Inigamang muging. Loading. Loading. Restart. Tut. Ay. Awan signal na sumit. Inigamak ulong. Muging. Ay muging. Inigamak Gamak muging. ay baba. Babaina. Inigamak muging. Ay muging. Aw! Winang wapa mo may mamag na kasjay ni aw. May tugtuga dito yun eh. Yung dugol data pustay. Ba't ka nga? Kung nagpigsa mo turon mo. Udit lang. Kuldit na di jay. Nagulbod ka mo taon. Inigamak muging. Neng! Apay nga takinurusam dati muging ko. Apay agbunyaga. Kanya apay nga timaramidak na arami daw. Ay, di sige. Kulding laon. Iyadayo Ka pa ay ayatay. Inigamak muging. ay mababay. Muging. Inya ti babati muging. Kida-kida. Kiday. Haan datalatan ni Agong. Inigamak. Gulay ka sulay. Talakita na. Alay, sige na. Inigamak Agong. Neng! Agong ko nami. Tinid mo data kinulding mo. Tini agong. Agong. Kamali, wrong scent, wrong scent. Inigamak agong. Aguray ka man suling. Aguray ka. Apa ya? Ay
aja pinag-colding mo nga ramay mo. Aday. Nagangsad! Ang mismo ka tatay. Napang ka nagpauy-uy niya. Saan? Saan nga pa nga nagangsad? Nanto'y tapunasan ta. Punasan to, punasan. Mabalinaw. Sige. Nagangsad na talaga. Inigamak ako ay mababaina. Inigamak ako ay nababaina. Inigamak ako inigamak ako ay mababainak ako. Apa mo magpiso na nagbangsa tayo mamagat sardinas. literal. Inyati babati agaw. Timid. Timid. Kita timid. Inigamak timid. Loading. Ingatong man di wifi na. Ingatong. Ang ulit na tungka. Siguro no, iba ka na kita buko mo dati kita aginat ka. Tungkalak sa restart. Tut. At kita mo timid. Inigamak timid Ay mababainan. Inigamak timid ay mababainan. Inigamak timid ay adayo ka payayayatan. Inigamak timid ay mababainan. Nyati babati timid mong kal. Karabukog. Karabukog. Tengag. Latintino dato yung dirabi eh. Apa ya? Pagtik niya ni guyot ta dirabi eh. Tengad. Seryoso dati lakay. Ang gali kasi mo. Agisog ka mo kasi amo na itong tumog malsok ta barukong mo. Inigamak tengad ay mababaina. Inigamak tengad ay mababaina. Inigamak tengad ay Adayo ka pa. Ako rin kasulay! Ano ba ya? Kikita mo lang ako bugkalan ako ni tultuloy mo matagkan siya. Binagkalmaw. Saan? Ulbaw. Kulti na dyan kasi mo panlali ng nga. Inigamak tengad. Gusto na! Ang kakapsot niyo kaya na kumarik siya. Kumaraw, agkabil mo. Nyati babatatangad. Karabukog mo. Nalpason ti karabuko, papamuli ng ngusod. Barukong. Barukong. Ni, nadanon mo daw ti pagbibiyag ti ubing. Ang tili ka niya ka mo, petroleum jelly, wino tire black. Nakaya magyay. Nyo. Lana nyaw! Awan, petroleum jelly kang tire black lang, di pagpilyam. Conforme na nga. Conforme. Ang tanawang tanong mamati ka. Ada nakita. Damot at Ata. Kahit tikir-kir niya eh. Uy, suritin. Nakita imiso man. Nakakita lang mungay, tanimal, imiso. Tadi tita, barukong. Barukong. Amin nga ramidam kinya mga di barukong mo. Isumat na ramidam kiningingay. Pagkaso na. Bason. Inigamak barukong. Hoy! Samani mo. Hanga kasyay! Ipauyas Ipauyas mo. na kasi yun eh. Inigamak Barukong ay mababainan. Inigamak barukong ay mababainan. Inigamak barukong Mayas ka. Nangain, napatulto ng tamungay mo. magalapos na ah. Aday wano. Ay aday. Dayo ka pa ay ayatan. Inigamak barukong. Adi Robert. Medyo itakder mo man uncle ako ah. Dua. Han! Kababayin ko na kumilaban mo. Dua din Duwa, ba? takder. Inigamak barukong. Duwa ka ima. Pati Robert. Kuna na rin. Kuna. Ay aday. Adayo ka pa ay ayatan. Inongwak barukong. Aguray, aguray.
Inong wakbaro kong 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yay! Yay! Nalimitang! Aba pa na. Naulaw si ka! Nalmas! Ay, nakulim mito po. Ay na! Ayos ka lang. Nalmasan si ka ni. Yan ang amot mo. Nabanglo na bang side. Medyo. Medyo! Yan ang medyo. Kino? Medyo na bang si. Makadomingo ngayon dyan nagsukat ti bra! Ay, inyat. Ay makaulaw ka! Ay naura na nagsaba ang arutakita! Inyat, ibabati, barukaw. O tani, rusok! Rusaw. Rusok! Mano taon mo ito lubungan? 76. 76. Ang mom na niya ti English ti Rusaw. Hindi na atal di ini. Amo na dal. Absent ting suro ni madam na. Hingin ang mom. Ti Tagalog ti rusok. Sikmura. Sikmura. Nya Ti English na. Nya ti English na. Sino madam among ti English ti rusok? Sino ti makamo apo ti English ti rusok? Sikmura ti Tagalog. Ada sa ngagaso na lo sino makapugtaw. English ti rusok. Diyan mo. Di na. Di maamaw. Alay, baga mingay. Among ti English ti rusok. Indasan. Indasan. Won indasan. Apay ta indasan. Ni in the father, indasan. Gusto nga ti English iti rusok. Indasan. Ta in the father, indasan. Dito. Inya ti English ti Rusaw. Hindi tal. At akay mugeng, inya ti mugeng. English na. The father. In the father. Alay. Sige. Alay. Dati nga teammate. Teammate. Himing. Alay! Dito na yung Rusaw. Nga English ti rusok. Indasan. Alay, indasan. Inigamak indasan. Lode. Inigamak indasan. Lode. Ilang taon na bang pagkikita? Loading. Hindi ko may loading. Animal ka nga lakay makapaternot ka. Tulay. Ay, may kato yan! Loading ka na. Upload-loading ka. Ato na kaya na tinagayan. Amo mo na. May kato yan. Pinakinayayan na tinagayan. Nakaisbuak lamot. Inigamak Indasan. Lodi. Loading. Aray ko. Inigamak Indasan. Ununan na di pagpagin. Loading. Inigamak Indasan. Lodi. Alay, gamang kami na. Inigamak indasan. Ay, Mababay. Inigamak indasan. ay Mababay na. Inigamak indasan. Aw! ay adayu ka pa yan. Inigamak indasan. Ay Aw! mababay. Nya, tibabati indasan. Lodi. Lodi. Hindi mabati indasan. Lodi nga. Lodi. Datanay pusag. Kita. Hindi Ang aras pusag. ka. Pusag. Di niya kita man na pusag mo. Ni nag-imarti sintron mo. Tali. Tali nga pang bakal.
Way mo ti kalding data. Sintron. Ang tuko tila kay tabaka mabannog. Ang tuko kan kay. Nagato nga pagsiglo mo data sa pin mo way pa ti kalding. Dali Ang niya. pagkalgarawd. Ang bakal. Sige, di tatapusan. Kita man tapusag mo. Na, kuray na mga lamarunggay tayo tugkol ko agugo no bigat. Apay na! Kadagdaga. Ayun, kadagdagang kal. Nagigos na ka. Nagdigos na ka. Apay nyakan no nga naglugna. Alay, itatapusan. Dati iti pusog ko. Ang kung ay kaskasyahin ito ilatan. Tam di pusog ni Ingen. Tapay karug na. Apay takarog. Karugtong ng bulbul. Inigamang. Ano siya? Pusag. Hanga kasta di palagigam mo, kas Jenny ang. Hanap namin ato yung natay nga kuuna. Nakaya ka may infeksyon. Nagimar dagi ti ramay mo ni agkakawang. Kasla ka lang akang. Yan natay yung natay mo. Kata ni pagdugsol mo tapusag ka. Ano may Nyamot pumpunog? ang kalakalog ti bisukol. Ano may pumpunang kalang. Kasi iunog mo na lalay nga. Guri ka kasi mo ni. Nung nagsikil mo na kita ramay. Ay na po. Ay na. Naya puminatayan, nagluto kayo, laya, pumulting kayo di ramay na. Ini Nagralapan. Inigamang pusa. Ay Babaina. Inigamang puso. Ay Babaina. Inigamang asya. Adayo ka. Alay, tuloy mo Inigamang pusa. Kapag ako biting-biting. Ay Apan na mo bitinan ka narigat ti mabibitin na sakit ti pusong. Lugi. Ninya ti baba ti pusag. Lugi. Pagpakpakalag dato yung ludeng. Nyaman nila kay buyong. Inya ti baba ti pusag. Babasa mo ba na? Data na ipagpusag niya sumarunaw. Pusong. Ay na pusong. Ay sus. May sadangan lang. Tumatir ka man tanong madangan kumasnek. Tumatir ka lang din. Kamay lang buyong. Pusong. Ay sus. May sadangan lang. Patultulak dataw. Ay na. Numadaan ko lang. Ay! Apay aso ka. Si babal. Dito itanay. Pusong. Pusong. Dato yun iti pusong ko batok ti butunes. Inigamang pusong. Ay mababaina. Inigamang pusong. Ay mababaina. Inigamang pusong. Ay! Ay kabay. Ay ito. Inigamang pusong. Ay mababaina. Mana mo iyug-yugin ko makais isbuak. Nya ti babati pusong. Ni pusong niya sumarunaw. Hindi, ayun ti okol. Ay ti ukol. Inya nga ukol dali. Ukol 1, ukol 2. One into eh. One in two. Sige. Itata 1 and 2. Ni julo ka isang man takem magag. Ay sus. Ne nabagas mo tasulay. Ay kabutang ka. Ay na ako. Sige, Makapatala mo langanan iti tugi iti kabalityan. Apa yung tatong iti kabalityan kasi kadakal. Haan. Nangay. Kasjay karugit. Kadagtaga. Ay aguray ka. Papay layat pa lang layat. Ilayat mo pa lang. Layan pa lang. Aguray ka. Inigama. Padasa ano mo ka. Amo nga bitugan parusukak tarupam. Ini gama jadi ay aguray. Ay ato na kasyan. Inigama. Op aguray. Tipay laeng no tilaya. Apay no kastalangan ni Suleng. Inong wa jay tinga. Ay tarupa kailang nga masakti mangungaw. Sagar nangungaw. Oh sige. Inong wa jay tinga. Ay mababay. Ang mata. Inong wag. Nango na. Jamaw. Nango. Ulitin ta. Inong wa jay tinga. Ay Nababaina.
Inuldin ko jay tinga. Ay Mababaina. Nay! Nanarinam. Tangkil. Intog. Natangkag ka no. Sila nga yung kaul. Tama, naawang mga pay susuleng limnag. Meron pa si Tatoy Lakayon. Good evening, Uncle. Welcome to Jollibee. Welcome to Jollibee. Take out or dine in. Nurtiriyaw. Ay! Nay, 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 nay. Nay, buyong! Buyong! Isakay na kami mo ta! Wala ko. Buyong! Wala no, magbag na nga sa tulinyaw. Makipagnalaon. Oh. May passing. Yung passing. Nagdaringungo ka buyong. Nga mula sumpatan. May passing. Kula na. Luging. Atiwan na ka. Sumpatan. May passing. Kula na sumpa mo. Luging. Etan, ipumpunta ni Luding. Luding! Ipumpuntan. Itulod ta. Ituluntan. Pumpuntan. Ayan, thank you, Luding. Tingkahan ka Luding nga. Ayan, palakpakan tayo man ni Uncle nga buyong. Bulong. May isa ka nga ng kisay, wino ng bawas, tila dingit, iti parong family, iti pamilya nga nasitngan. Tatata, kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Uncle Luding, tay tulod men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, iti kayo laang likod. Wala ka talak atin eh. Dakas ti madanggilaan yung sagsagida. Oo. Naguri ka, tao muluanan, di pagbitak ti ini. Ay, andun na. Oh, itulot na kanaan eh, ang kagsubsuble. Ang mga managkikiktot kan malagbukbutong kami. Amin nga masapol mo, ipawit me, tanawan subsubyang. Ay, buyong, itulot na kanaan. Ay, Ludeng, laklakayang naduldog ka. Ay, Ludeng, ay dumanon ka, hindi na kay karya. Kastane, may salat. Luging. Alright, ayan na, tapat yung muna nga pag manatwar minilingin, nagsubli kami mananapo damdama. Ang kayo pa apo nga awid. Tati mabuyayo, kasla halo-halo, umununod, umimimas. Rumabrabi, puminpintas. Naimba nga rabi, kada kaya amin apo nga tilabas na. Palakpakan tayo ng tingasuleng. Salamat kini. Salamat. Thank you so much.